I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Si Camilo Sab, uliw. Pero wala magpahibaw kung asa ron. Mayantag, nag-iupan pa siya ninyo, bro. Kaya niliunta ko magduda kung unsang yung tinuod yung lagaw. Bro, Sorry bro. Sige. Magsulti o magkita lang ko niyata kung di na mo jeans diri sa syudad. okay bro. Sige bro. Bye. Bye bro. Sabtunon ang iyong mga sinultihan. Nagduda ka sa namo ni Jess. Nga nauban na mo si Clavel. John, sige sa tugin mo kasulti. Si Bro Matt. Nyala lang tayo magsulti. Kung mabot na ta, lisod kayo. Layo ka. Bisan giunsa na ko sa pagkauna sa akong pagsabot. Alibay lang ni Clavel ang iyang gifile na si Cliff. Ug murag nang gitago gid siya nako. Pero kung unsa man kini, may bawan ko gyapon ni sumaabot pang mga adlaw. Oh, may nanawag. Oh, wala magpalibak ay si Clavel. Oh, hello, Clav? Matt, sorry. Dili pa dahil ko madayon sa pagbalik diha sa syudad. Oh, what? Ug sa unsang rason? Basta, anak na lang uya ta magsulti ko na. Magkabalik ako diha. Okay? But, Clav, Bye. wait! Hello, Clavel? Hello? Clavel? Shit! Gipalagot ko ini bayana. Gipalagot ko niya. Mau ba? Ay, pastilan. Wa pagide mo usab si Gislin bro dyan. Ambot lang bro, Chuck. Kung hagtod ka no sa siyang ingon ini. Kanong magsilos mo si Globel nga kasado naman mo. Yung karon, wala naman iba si Clavel ninyo. Eh, nasabot magkani mong naglikay ng tao ng kanini mong inigugma. Di lang ta mag-isgot pa ng butanga bro, Chuck. Magpalahi ta. Mo-focus lang ta sa atong gibuhaton. Sorry bro. Okay, Sa may kalambuan na itong akong gisuggest ni mo. Aron makapenetrate ta dito sa Hidden Laboratories Organization. mayo kay naghiskot ka na bro. Ug nakaramadero sa imong agency office. Isenta ko nimo karon ang mga hulagway sa mga taong nagtrabaho sa mong laboratory. Nahilom nga gitrace sa ato magkauban sa kausa. Okay bro, magpaabot ko. Kaya ako kinistudyohan. Di akin yung mga hulagway sa mga tao. Kahilom nga nagtrabaho sa Hidden Laboratories Organization. Nga akong gi-request ni Bro Chaka. Kain man ini. Oh, kini. Niya ang iyang height o belt. Dili kayo layo na ko ang iyang belt. Ug ang iyang pamayon. Kining tuwa na. Siya may akong magkamit aron hilom kong makasud sa mong laboratory. Hindi, higayon na bro Chuck. Ako mismo may mangunay nga manid niya. Ining certain doktor nga mao si Jackie Miller. Ikaw bro. Magamit ang sabi mo ni hiyo na ang imong abilidad sa diha ka pa sa serbisyo sa Intelligence Division. Dili kay kinirang maong doktor ang akong naunaan nga gamiton bro. Mas daghan sila. Mas labing mayo. Aron maandam ko kung magkinaon sa magani. Sige bro. Tihil na kong sa pailain mong ikinanglan. Oh, Tore. Nakinahanglan kog expert artist. Kanang mantigo nga muskits o mudrawing og hitsuras tao. Well, doon ako'y kaila bro. Iyan kinay expertise. Hatagan ka sa address o contact number niya. So magkasulti o magkakita mo. Kung matrabaho rin niya, usig gusto rin mong may tamo. Direk Rockwell. Yes, sir. I'm John Gregory Carlson.
Tingali, nakontak ka na ni Bro Chuck Heaven. I need your expertise and service. May mo ba makita ta? One line. Siya na kanang nagsulob og green na t-shirt ug black pants. Ang artist nga si Derek Rockwell. Excuse me. Derek Rockwell, I'm John Gregory Carlson. Yes, sir. Let's go. Pato ni Bro Chuck, suod ko na mo. Ug nakaday kay siya sa imong expertise sa skits and drawing. Particularly na gyud sa pagdrawing sa itsura sa tao nga 100%. Perfect yun. Ang ako ipahimo nimo ug nakasiguro ko nga kaya gyud kay nimo, bro. Face mask nga gamit ang special cloth nga sama gyud sa panit sa tao nga ang kalumoy o texture ug ang iyang color mismo. Mubayad ko bisag pila, bro. Tagbawa lang ko sa imong trabaho. Okay? This present time, bro, sukat sa pagsugod nato ining kausa. Wa ko magamit sa personal kung sakyanan. Nag-rent ko everyday og lain-lain nga sakyanan aron kung doon na may nagpaniid nako. Maglisod sila sa pagsunod sa akong mga lakaw o activities. Ikaw pa bro. Ikaw na ko na. Ibo sa linya. Pero pag-amping lang yun. For always, bro. By the way bro, usa sulti ni Derek Rockwell. Gihatagan ko niya 3 to 4 days sa akong gipahimo niyang mga face mask. Nga mura na niya kung tinuod ng itsura sa tao. Labi na itong mga medical personnels o pipila ka mga trabahante dito sa hidden laboratory sa organization. What's next bro? Kung ma-accomplish na yung Derek Rockwell. Right after, Bro Chuck, we need to kidnap those persons one at a time. Kung kinsa Manila nga akong napili, nga mo'y akong gamiton sa akong gimbuhaton, mo'y angayang mahiyuna. What's the latest, Senator Regina? Recent Chief Devon, why mga possible threat or danger nga makatrigger sa atong project o kimbuhaton? Unsay buot mong ipasabot? Kadto na panidaan sa atong mga sakop nga rumors about sa usa ka grupo or mga grupo nga gidudahan nilang buot makigpato kanato nahilom na wa nay kisaw. Really? Mo ka latest report sa ayami na nga ito nadawat sa ato mga tao, Chief Devon. Nakarealize tingali sila nga wag yun sila ay mahimo o bato ka nato. Maayo kumaw ka na, Senator Regina. Ba't ayaw pagkumpiyansa? Kay tingali, nagpakailo mo sila sa pagkakaroon pero di ay nangita lang og maayong panahon o timing na makapenetrate nato. Ay kabalaka bahin ni Ana, Chief Devon. We have all the resources. We have the manpower nga makakontrolar sa bisan unsang hulga batok sa organisasyon. Gisalig na ako ni mo ang tanan, Regina. This is your last trial to presidency. Daghan yun kayong salamat, Chief Devon. Pero may nadunggan kong report nga may usa ka businessman nga buot mo lansad sa pagka-presidente sa nasod, bato kanako. O kung sa imong gikadlugan, kontrolado nato ang tanan. During sa presidential election, mahimo natong landslide ang imong kadaugan o mahimo usab nga patyon nato ang imong kaarpang. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!